Magpaliwanag po ko sa akong side. Grabe ako lang ang kunong tanan. Hi guys, good morning guys. Welcome sa mong channel guys, Jejen Burst. May buntag sa tanan. Ngisi na butane. Ay, mata na akong labi. Apil rin ay kung ako rin ba vlog na. Ay, kumukuta na ta. Pag-update guys, ngisi na guys ha. Hindi guys, ano na pag magluto may Gamang kamong nalaos na. nakalimtan og haros. Pero kamong gay na entonces nakalimtan og haros, sayang lang mo na pinalit ra mo ng 5. Piliin na guna natin presko pa. Muna yung mga technique na makasurvive guys. Kaya naka-insert. Woohoo! Karira pa kay laos na rin sa na rin kami. Hey guys, kamusta na mo dia guys? Magpaut na po daling kwan guys sa YouTube. Sa YouTube. Medyo ni Pirmi utan ang katuang sudan kay Hilti Pirmi. Isahay mamalit mi sudan o kanang lami kanang luto na kay lami ko ning lain pud magluto ba kay lami kanon. Patani may panit le. Gali ra kani pili pa yun. Ako mawala na mo gamit. Ano yung imo ra man ano? Jadi kakabang duot. Ako day tidot, ikaw man. Ayaw ginana. Matrinding ka. Ano? Ano mga kamaw ba daw kumudot? Hindi ko Kung may tigdot, di man ako tigdot. ayos ka. Ikaw magudot ka. Ano yung idot ra man ano? Sa di daw tayo inuna di ay. Kanang maihon. So talaga. Aba, slow mo. Ah, islo mo doot. Islo mong doot ko no guys. Pero kung kasabaan pa. Puntag pa. Kaya bukanta kang gihidlaw na yung taon ako. Antay ka tahan gidlaw ng tawag ko. Alo yaw ay. Di ko ay sakit kayo. Hindi ko. Di ba yun sila idaan lang kunus kanta? Kanta. Gidlaw ng taon na yun. Masakitan ko. Gihidlaw na in taon ako. O yan yung pa. Pero nagkagapadal din. Dugod mo magunay. Tinuod. Pudugdong din ako ah. Grabe ka naman. Yung padutang pagkantahon masakitan. Tagsamot. Masakitan mo ka. Bito sila mga kasakit, ipaagi kanta. Na yun. Kasakit din na diya. Grabe kasakit na. Kasakit din mo kung nakasakit. Grabe himo rin yung Hindi kasakit. pa rin sana sa yuti, ray giluto, aliwaros ka, adyo. Hindi ka din sa yuti, hani maka. What can I do? Ay, lagi ba? My life is nothing without you. My love, kaloy ana. Gihidlaw na in taon ako. Kantahan mo lang yung mga kasakit. Aray, aray na po. Sige doon, naray na ko. Kaya mag-treat yun. Okay, sakit naman ang ginawa mo. Aray. Wala, magkapiray tatangi. Aray-aray ka dyan. Peret ka na nga. Aha man ang kaugaling bersyon. Bahala, magsudan nagsihote basta malipad yun. Gusto natin sunod, be? Nakatawaan na guys, kaluto na. O, isunod. Ha? Sunod ka. Grabe ako puno isunod. Iyaw kong lamas. Lutoon ka. Pinais ka pitsi. Tama niya. Yung kabuing. Kay sabaan ka. May video to kumakon, be? Na dyan siguro, be? Bisan siguro sa kabilang buhay, magtira kong ngisi. Mana naman na din na. Kinabuhi ups and down ba? Ika? Wa. Ups and down ko no. Ugwa ko no.
Nandiyan yung tawag. Nindot ang gising ah. Siyempre, ingon ka naka-insert. Basta naka-insert ganina, nindot yung nagising. Pero wag ganina naka-insert. Adyo dyan na surang-surang nga. Ito mga ni. Di man ka makamao. Hindi nga hiniwaan. Sulay good. Kamao mo kitag himog. Kuwan. Ito ni kuya. Di man ka kamao himo kay himo mangipat-ipas. So, man mo diritso. Ko kalayan bisa na mabutag na ni katupil. Kuwan. Na tuigon ba? Kapit ko 20 years, 18 years na. Kabi na kong dito magdugay. Kay? Sino mo tag-away sa uno? Bata pa man dito. Sabi ito may gawin sana guys. Nakayon ko na di na siguro ko. Di na sana na kay padayo niya kung sudlan na kuminyo na kay maramag. Kung kasabot kayo ba, usahay di ko kasabot murag. Ikuha na po ko. Kasi may gaway. Nga, di kasi kawadyon dangan magka-ticksmith. Alam mo babe, paliwanag ko guys. Kini panahon na niya akong paliwanag kay na nag-record. Kabaw kabe, ako musugan ko sinod na mahilig ko babaero ko pero panahon na nagsama tabi ako nang ikalimtan tanan Dyan na pa mo kayo mga ticksmith. kabaw ka ha, magpaliwanag ko ha, magpaload ko sa atbang diba katong na-screaman magpaload ko malay ba na ko ang number na akong gipaload katong papilaw ni hatag ilang i-text Itis dyan mo patol ka. siyempre kuha na po ko na i-respitar ba kay text man. Hindi naman gusto siya mo tiks-tiks o din mo patulan. Mura na pagkagaway respeto sa ang pag-uban. Munang pirmi kawa dyan kay nag-uban na tawa. Gyapon ni mo wadagi mo ang pagka-chicks boy. Pero- Patol gyapon kang tiksmi-tiksmi. Pero wa Siyempre naman ako ito. mabasahan, di maito ko. Majugrubot ba day ko nga di ko maka ramdam mo kapangat. Alam mo, Siyempre, be, pangata. ikaw ray babae na kusab sa ako be. Prangka pagkasulti dini pangambo guys. So kuha lagi niya to guys. Nabukol ko daw magtangat akong ulo kay ang cellphone niyang gibuno sa ulo. Ibaba lagi yung cellphone gibuno niya. Grabe, sige magawa to. Lisod kini sa isong masuko, di nakapugan. Siyempre masuko dyan kag nakas lugar. Siyempre agahang pagkasuko na to nas lugar. Di man ka Di man awa dyan, di wakas man lugar. sa nagud nako be. Sila man koy nagkuan be. Saan mo kayo mapatol man ka? Dapat imo kong gintindi be nan, wala gud ko Ay, sus. nagkuan. Nangita lang mga ka gubot kay ba mo gunay gubot og dinhi mo anong mo entertain pa man ka. Ni respeto mo ko kay tao baya po nang Kisa may mong girespeto si Jao ako. wala ngay masama atong Ay, sus. kuan god. Ba't pasabot dadto? Si Jao may mong girespeto ako na may girespeto. Munong angay jud ka bunog silpon. Katong ang gibuhat, atong nabuhat na akos lugar. Kamoingon nga kang gibunog silpon kay maldita ko. Atong gibuhat kay nakos lugar bisag kinsa masuko jud. Do galagay niya guys. Siyempre, mangisag jud ka basta nakas katarangan. Gibag ko na ko tara nang kaglingon. Ugwa na po sa gimuhang cellphone, di man ka magbago. Ugwa na katilaw cellphone na gimuhang agtang. Bis magbag ko na ta, nagi manintal ba? Munog mahal jud nimo ang gimuhang kabiyak, mulikay jud ka. Mulikay ka gansay mga kay kaibaw ka nga kanit intalasyon na ni. Mulikay ka di kay mudas-das man pod. Kay bawo jud ko katong time di pagajid buo ang gimuhang loob didto. Nga. Imo patul-patul pa ka. Di ba buwang loob? Hindi pa jud buo, kay bawo jud ko nga di pa jud buo. Kung di ka na pirmi nga wajan, di ka magbago. Pasalamat nga pirmi ka na nga wajan, nagbago ka. Hindi magkong murag magbag-o ta, nagi manunuway ba? Nagi, so ayun yung kabagasa yung kutob. Mga patang giyagian mo guys, di lalin. Sa 18 ka to Salamat po ko niya kay wapo siya mabuhi. Wagi ko niya sukuhi guys ba? Nasi maninintal, matintal ka kung magpatintal ka. Iso guys. Labay mo daw ko cellphone basta kat. Buto ang cellphone sa ulo, bukol, sira pang cellphone. Oh, gua ka katilaw cellphone, di man ka magbago. Isog ka ni guys, buso ko. Grabe. Kuan pa may ang edad dito guys, naglibin-libin na mix on ka nagang edad 18. Ninja, naboros ko 21. Kabaw kabe ako prangka pag istorya nagbag-o ra jud ko na nagsama ta. Problema lang lagi kini laging kana bang suwayon ka ba? Nakaana lagi ko guys kanang atong grabeng away na muna. Hindi nako, bulit ako sibo. Pero
Wa ba na ko mahimo. Pero nauna nimo nga imo ra gyapon sa job pinapiro nauna na guys mo ra gyapon sa job. Pero di punto ako tanong sayop. Sayop ko gamay pero di man gud ako nagkuan god, nagsimula ay guro man gud ko nagkuan. Nandiyan asa nagsimula katang away. Tungod lagi na ako pero di mo gud ta ako hinungdan na tugod. Sila manggod. Oh. Dapat imo po itong nunaw na di ako tanong sa. Alangan man ka itong mga badya ang awajan. Ugasan ta na ko ne. Manan ang ugas ko to. Magkuha na ta guys, maggisa. Maggisa na ni natin ang lamas. Dali naman ni maluto ni. Itlog tayo. Tulo ka bukit ko sa ako guys. Itlog ni Manoy. Atin na lang isunod. Kuya bito to mong agian guys among pagbuyo guys. Kaya yung ito ko di siguro may magdugay niya kung kuan. Pero nanagid siguro ng pagpuyo guys sa pagsasama sana ng mga away na makaingon ka na rag dili na may di magdugay niya. Pero depende rin siguro po na sa pagdala sa inyong relasyon. Kaulion kog sibuat oy, kaunda na kog trabaho eh. Di na kong trabaho. Pero sa nanaig man ng pagmamahal, walang lisod kalabanan ng pagmamahal guys. Tapos ikaw pa'y makanahon naglayas nga imong sa job. Gilabadbaran lang ko kaya rin isuga man mo. Siyempre, mas mangisag dyan ko kay na mas lugar bisag kinsa. Mangisag man dyan nakas lugar kaysa ba pa'y buwa nga mangisag nga was lugar. Ano isuga guys, grabe. Hindi na kumutingog. Siyempre. Ang yang matagod kay murag mura nagjulin balingin na kay murag kasudluton na. Ila na sa guys, pero pag baso ko na pero isuga ang mata lagi guys, murag ka nang musudlot na, murag ni gawas na tibok mata. Okay ra maginisog basa na sa lugar pero gwa sa lugar na. No, wa kang pangutan na nagang pagpangisig na sa lugar ugwa. Sa tunga. Ikaw. Di man gajud ka mo ang kuno sa job. Magpaliwanag po ko sa akong side, grabe ako lang ang kunong tanan. Katong nabasahan nun niya ay nag-out sa work. Wata ko dito sa kanto. Oh. Ay, taginitintas yun, oy. Oh, kinsa kay di masuko dito. Makabuang, girl. Ug ako na dito si mohang lugar, di ka mo lugpad agi mohang kalimutaw. Isip lagi guys, grabe. Magtrabaho ko ato guys, wala ko di na ko magdalag cellphone para mulikay lang ba. Para mulikay sa kanang away sa muka. Kaya huwag na sakti. O diba, sugod to, linaw na. Wani away-away, sugod to. Ginawa ko. Kaya bisang kapila na masakpan, di mo ang kun mo. Mara magajid na makagubot ng masakpan na dyan, di mo ang kun. Narikawatan man kon. Huwag magajid, gubot to, di pa, babagi mo ang pride. Kaya pride, ramagajid mo hinangdan nga, makagubot, makaaway mo. Pinag sa imo ang pride nga, di mo kayang iabos. Pinarabay pagangkin para malinaw na. Pero kabalo po na ginawa din na ako sa tananoy. Lagi nimo ikaw, kaya di mo ka maminaw kung paliwanag. Maminaw mo kung paliwanag. Agharang gusto nga muangkin kasi muang sadyot. Di mo dyan ka muangkin si muang sadyot. Di mo raman gadyan niya ang gusto. Ang kalinaw dyan muangkin kasi muang sadyot. Di mo gadyan ka muangkin. Mo nang pirmi kang awayon. Siyempre, muangkin ko di mo na kung awayon. Mura niya ang pirming kuha ni mo nga muangkin kasi muang sadyot. Para pirming way-away. Grabe to guys, ay. Wala pa sigiyan na to. Sabi na kung di mo kadayon. Mata na nilunod ng itlog guys. Naging ng pagsasama yun na pagtibayin ba? Para kagitagyagian na inato. O, nagyapon taron, nagbarog. Bugyapon. Nakaibaw ko na itong panahon na ang imong nangan na dagto natagaw pa dyan, di pa dyan nakapokus na ho. Bata pa ko ito. Ikaw 18 ako ko ba? 20 man siguro ko ito. Mutong panahon na mutong tayo man na hapit yung may magbuha guys kay mudili na mo po, mudili na po siya may kay na naamo pa na sabutan buo na po ng loob na din ako hindang na pa ni pero nanaig lang gyapon siguro ang kumbaga pinagtagpo tinaghana pa itong mga panahon na mutong among na istoryahan na
Nadala pa sa istorya guys ba. Nagpaubos na lang ko kay ibaw ko sayo pag punta ako. Ato naman imong cellphone may manunuway dako. Ay, cellphone ko naman nanuway. Matulog, ang cellphone pabugawa sila munlan sa kay nada na. Ba't yung kakalimot na ibi ah? Yung mga pong nasubay ah. Dito naman limpan kay mo gud ito time nga perti natang away. Natural lang mga jud nang nakay mga kahagis mo ang kinabuhi nga dinhi mo malimtan. Pero kung mahal ni mong tao, bisag unsang giagian. Katong panahon na lakaw na ko. Manghinayang lang ko sa pinagsamahan. Naibaw ka nga di jud nimo kayang mo talikod mo lakaw ka te. Tibaw man kun nasa mong nauna nga ikaw man gajud mo isa jud. Mga pasalamat ko sa Ginoo guys na hangtod karon pila na katuig na ngagi kami gyapon nagkuyo. Pasalamat ko sa Ginoo nagilig-on magyapon na mo relasyon ba kay wala pay lig-on na isudlan na butog anay may ganin nawala sa puning pagkampo guys pag simba pag pangayon mo panalangin sa Ginoo na perming nasa sentro ang Ginoo ba na gabayan mo sa inyong pagpuyo sa pud siguro na munang maligo ng pagpuyo sa usa ka mag-asawa sa usa ka pamilya ba maligon pero ang mga giagian muna giyon na pass is pass so guys nangagi naman na Pag makagubot jud sa pamilya kana ra man gajud patag-asay pride mo ra man gajud na. Mag-away mo parehas mo tagas og pride. Way mo paubos ninyo. Mo na nga ginjo ang pamilya mawasak. Ug parehas mo tagas mo og pride. Kinahanglan jud na jud isa nga mo paubos. Kung parehas mong duha, ginjo ang pamilya, di jud na mo lang tay. Mo na kanang bandiha nga naay plano nga magminjo kung mga nagilibin pa. Lawakan jud ang una. Usap po daw pasensya niya, tasag pasensya. Unang bilib jud ko siyang pasensya guys, kita sa pasensya ba. Iya pa akong napasaylo sa mga nahimo na kong sa bilib ko siyang pasensya. Napakinaibawang pasalamat ha kay taas og pasensya. Nakaibaw ka, ang pasensya magajud mo dapat ipairal. Di ang pride. Pasensya pa mong pairal god. Kaya ang pride lagi mong pirming ipataas, waldi ayo. Way marating sa mga kinabuhi og ang pride di mo ang mo ipataas. Mangaon sa mi guys. Magbabay na ako guys, kaya maragtaas na niya mong video guys. Makita-kita lang ta sunod na mong vlog guys. God bless yung tanan guys. Bye bye guys. Bye bye be. Bye guys. God bless niyo yung tanan. Daghang salamat sa perming niyo yung tanan.